Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong iampo nining santos nga misa nga ang katawhan sa tibuok kalibutan magsunod gyud sa pagtulunan sa Ginoo, labi na gyud sa pagtulunan sa gugma. Mahunong na unta ang kining panaggubat ug banusan unta sa paghigugmaay. Ug ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning ato mga slots sa pagpakita silang gugma sa simbahan, hatagan sa dunta sa Ginoo sa tanang mga grasya, ilabi na ang kaayuhan ug ang panalipod batok sa mga dautan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Bubuhi Ginoo sa imong grasya ang among mga kasing-kasing aron maglikay unta kami kanunay sa mga pagpatuyang nga tawhanon ug magpatalinghog sa imong mga awhag nga langitnon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Uzias. Balik o katawhan sa Israel sa Ginoo nga inyong Dios, kay nadugmo kamo tungod sa inyong kadautan. Andama ang inyong igsusulti ug balik sa Ginoo. Ingna siya, pasaylua ang tanan namong kalapasan ug dawata ang among pangalyupo ug tumanon namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria, dili na kami mukabayo sa mga kabayo, ug dili na kami muisip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Maluluyon ka niadtong walay laing kadangpan. Ang Ginoo mingon, himuon ko silang matinuohon ug higugmaon ko sila, kay nahanaw na ang akong kasuko ko kanila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel, ug mamulak siya sama sa liryo, mugamot siya pag-ayo daw usa kadakong kahoy. Mulipang ang iyang mga salingsing ug mahisama siya katahom sa olibo ug mga limyon siya sama sa Lebanon. Mamauli sila ug magpuyo sa silong sa akong landong. Mulambo siya sama sa tanaman ug mamulak sama sa paras, ug ang iyang alimyon sama sa bino sa Lebanon. O katawhan sa Israel, unsa may makuha ninyo sa mga Diyos-Diyos?
Dili ba ako may nagtubag sa inyong pag-ampo ug nagatiman kaninyo kanunay? Sama ako sa sipre nga lunhaw kanunay ug ako'y naghatag kaninyo sa bunga nga inyong gikaon. Ang maalamon angay mosabot sa nahisulat dinhi ug ang masinabuton angay masayod niini. Kay matarong man ang tanang paagi sa Ginoo ug musubay niini ang mga buutan apan mapandol niini ang mga malapason. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Usa ka panultihon nga wala ako maanad pagpamati. Giluwas ko ang iyang abaga sa karga, ang iyang mga kamot gilingkawas sa bukag. Sa kalisdanan misangpit ikaw, o giluwas ko ikaw. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Bisan wala ako makita, gitubag ko ikaw diha sa dalugdog. Gisulayan ko ikaw dito sa mga tubig sa Meriba. Pamati ulungsod ko ug pahimangnuan ko ikaw. O Israel, dili ba ikaw magpatalinghog kanako? Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Dili kamo maghupot og laing Dios diha kaninyo. Ni magsimba kamo og Dios nga langyaw. Ako ang Ginoo, mao ang inyong Dios, nga nagpagula kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglingkod punta sa mukha ko, o gagagat kami sa magtuman sa iyong mahal, gagasugot
Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Ditoy usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Hesus sa mga Saduseyo. Busa miduol siya kaniya og nangutana unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan. Mitubag sa Hesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod nga sugo mao kini: higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala na isugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing og sa tibuok niyang salabutan og sa tibuok niyang kusog og kinahanglang higugmaon niya ang iyang isig katawo ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman niining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran og paghatag og uban mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya miingon kaniya, dili kahalayo sa gingharian sa Dios. Og wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Ang mga Israelita bihag og nagkatibulaag og nagantos. Muna sa atong unang pagbasa, gi-imbitar sa Ginoo ang mga Israelita pinaagi ni propeta Osias or Hosea nga balik sa Ginoo, pangayog pasaylo sa tanan mong kasalanan, kay dili makaluwas ninyo kining mga gahom sa kalibutan sama sa Assyria ug uban pang mga butang sa kalibutan. Di gyud makaluwas. Mao nang niingon sad ang Ginoo nga maluluyon kaayo, ingon siya, himuon ko silang matinumanon og higugmaon ko sila kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Kung mobalik lang gyud tas Ginoo mga igsoon, siguro gyud kaayo nga di ta niya balibaran. Giling nga imong tupad ing na mamalik na ta. Kay usahay ra ba langay-langayon kay tang mobalik, no? Ang atos ang tubag sa Salmo nag-ingon, ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Dili igo nga mobalik tas Ginoo, mga itagpasaylo, kanya dili na ta maminaw niya. Ang mahitabo kung di na sa ta maminaw sa Ginoo, maadto na sad ta sa gahom sa yawa. Mao na nga ang Ginoo niingon nato, paminaw sa akong tingog. Kay kani manggong tingog sa Ginoo or ang iyang sugo, mao ni siya ang atong guide aron dili na gid ta matumpawak sa lisod nga kahimtang.
labi na gyud sa impierno. Mao ning diri sa atong ebanghelyo nangutana ang kining magtutudlo sa balaod kay kani magong atong tawhanon nga abilidad igo ra kita sa pagbana-bana nya inighuman igresulta moingon dita ay sayop man di ay. Pero ang Ginoo na gani mo musulti kay nahibaw man siya sa past, present o future, ang iyang isulti karon mapuslanon ngadto sa sunod nga mga panahon. Muna nangutana ang magtutudlo sa balaod, unsa man gyud ang pinaka-importanting sugo? Kana bang inigsugo anig igtuman ako din agyod ko masayop or di na gyud ko maimpierno? Kita kibaw na kay taani. Sila sa una wa pa sila kibaw, pero kita kibaw na kayo. Muna ang tubag ni Hesus, higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, tibuok mong kalag, tibuok mong salabutan, o sa tibuok mong kusog. Love God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Kining maong sugo gitawag ni Hesus og ang una nga iya dayang gisumpayan, og ang ikaduhang sugo mao kini. So dunay second, dili ni magkabuwag kay kun mawa ang una wa na say second. Nya ang second higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Kung masabtan ni natog maayo nya atong ma-apply, wala na tayong hahanapin pa matud pas Tagalog. Ikuno lingi ay mong tupad ing na sige mo higugmaay sa inyo. Kay sahay ra ba dias balay naag yung wa paghigugmaay. So aron ta makahigugma sa atong isig katawo sama sa atong kaugalingon, ang pinakauna yung buhaton kung ato gining tanawon mao gyud ang paghigugma sa Ginoo. First requirement, love God. Nya kun ma-wrong ganita diha, we cannot love our fellow men. Mao bitaw nang nakoy komedya usahay mo ingon ko, kamong mga anak ayaw naghigugmaa ang inyong ginikanan, unahag higugma ang Ginoo. Ayaw mong sunod anang inyong ginikanan, unahag sunod ang Ginoo. Ngano man kay ang Ginoo may nagtudlo, mga anak, tahura ang inyong ginikanan, inyong papa ug mama sa tanang higayon, bisan pagani og sila giango-ango na. Ara ba? Kay usahay ra ba sa ning mga anak mutahod sa ginikanan nya, inig-aksyon nas ginikanan og pamadlong, mo disiplina na, labi nagsakit-sakit ang disiplina, dumot dayon. O na, ngadto des barkada, layas dayon, magkinaunsa pa, higot pisi, bitay sa sagbayan, or ambaks building, ambaks taytayan, ana dayon. Kay nga naman, kini manggong atong isig katao, ug atong higugmaon, daghan kay na silag mga apan. We are not perfect, imperfect kay ta. Nya kun ang atong gugma ug ang atong pangitaon nga katagbawan naa diha sa atong isig katao nato pangitaon, ma-disappointed ta. Pero ang gustos Ginoo, didtos Ginoo higugmag una, kay ang Ginoo mo supply gina sa tanan natong gikinahanglan. Nya kanang atong nadawat sa Ginoo nga iyang ihatag nato bugti sa atong paghigugma niya, maurasad na ang atong ihatag ngadto sa atong isig katao. Dili ta mangita or mangayo gikas ato isig katao, kita maoy mohatag. Sige, kamong mga bana, ingna inyong asawa, labi na mong naas online,
ingna imong asawa, ingna sugod karon day ako nagi muhatag nimo. Ingna. Nindot no. Nya mga asawa sad moingon sad di ko paalkansi sugod karon ikaw nay akong himuon nga akong agalon. Oh, di ba? Di na gina mag-away. Mga anak, ingna sang inyong ginikanan, ma, pa, daddy, mami, sugod karon kamo na gyud mao'y akong hatagan sa akong gugma. Oh, pagkanindota na. Nya, kamo sa doon sa inyong ihatag kanhis parokya tungod sa inyong pagigugma. Unsa man? Slat. Dali ra gyud kay mo kay bao, no? Nya unsa mo sa ihatag sa parokya nga nato? Kitang namalit og slots. Tagaan taniya og kaayuhan sa atong hunahuna, kaayuhan sa atong kasing-kasing, kaayuhan sa atong kalag, o kaayuhan sa atong kusog. Mao na ang ihatag sa Ginoo, the whole faculties natong mga tao ayuhon sa Ginoo. Mao bitaw na kanang mga taong aktibo kay sa simbahan, kining gasigig alagad sa simbahan, nya siging higugma silang isig katao, makita gid nato nga alive kay sila. Bisan god o kanang hapit na sila mga matay, mag-smile ilang naong. No? Bisag wa na sila'y kwarta, gaan kay sila naong, di gyud maratol. Ako daghan na kay kog kaila nga ingon ana, nga perti na gyud, na gyud gaungaw sa kamatayon kay tawgo nato nga kana mga stage 4 cancer, kana di na gyud ma-reverse nga mga kuan sakit, pero pagka-relax, pero daghan kay kog nakit-an nga murag way sakit, pero pagkaratulon nga naman ang gihigugma ang kaugalingon. Wa mahigugmas Ginoo, sige lag pangayo didto sa Ginoo. Wa mahigugmas iyang isig katao, siging gamit sa isig katao para sa ilang kaugalingon. Mauta na kaning mag-declare sa kalibutan nga mga top billionaires, top millionaires, murag hilasan ko usahay. Nga naman, tungod kay kanang tanan nga ilang nakapamilyonaryo nila, gika na sa mga tao nga namalit sa ilang produkto. Diin basad sila ng ilang produkto nga gihimo gikan sa kalibutan nga hinimos Ginoo. Kinsa may gatudlo nila kaalam aron mamugna nilang maong mga produkto, ang Ginoo mo'y naghatag sa ilang salabutan. Pero ang uban nila, sige na lang higugmas kwarta, wa na'y paghuna-huna, unsay sugo sa Ginoo para sa kwarta. Imong tigomon, hangtod mo abot og tag $100 billion, $200 billion, $300 billion para ragyod sa imo, asti lang paita. Nya imo dayong i-publish sa World Magazine, or asa na i-publish, the top billionaire, the richest man in the planet. Oh, nindota paminaw, no? Pero wa na naut-ut na ang iyang kalag. Kay ang iyang hunahuna, ang iyang kasing-kasing, nahigugma sa kalibutan. Wa na manghatag sa kalibutan. Kay kung nang hatag pa na siya, di gina kaabot og ingon ana iyang kwarta, kay there are also billions of people in the world nga way hapit gikaon, way hapit ikapatambal, wa gani balay nga kapuy-an. Adin hilas atong parokya, nakahimo na gutag sa 60 kabalay, naalang gyapoy mga 50 kabalay nga purtig yung batia. Ato pa na rong gihunahuna kon pilay mahimo na to ang nagtrabaho. Dinhila na sa atong parokya, ha? Pila kabuk parokya sa tibok kalibutan. Naay way gikaon, naay way kapatambal, naay way gipuy-an, naay uban wa gani ka eskwela tungod sa kalisod. Manhinaota nga manakod ning atong pagkamanggihatagon, labi na gid mong gasigig pamalit og slots,
dibilapan na ninyong maong kinaiya. Kay diha dapita, igpalit na tog slat para simbahan, nahigugma tas Ginoo, nahigugma sa tas atong isig katao nga mugamit dinhi sa simbahan. Kanindot no? 2 in 1. Palit kag slat, matuman ang sugo sa Ginoo, the greatest commandment. Manindog ta. Mga igsoon, magampo kita sa Dios nga Amahan aron ang iyang gugma kanato maoy magpabilin og atong sundon matag adlaw. Malaumon kitang moingon, Ginoo, motubo unta kami diha sa imong gugma. Ginoo, motubo unta kami diha sa imong gugma. Ngang simbahan sa walay puas, musangyaw sa kasing-kasing sa Ebanghelyo, ang gugma sa Dios ug ang gugma sa isig katao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, motubo unta kami diha sa imong gugma. Nga dili unta kita mahikalimot sa pagpakitag kaluoy ngadto kanila nga mga kabos nga pinasagdan ug mga sinalikway, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, motubo unta kami diha sa imong gugma. Nga diha sa kaayo ug sa pagtahod, tagdo nato ang matag tao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, motubo unta kami diha sa imong gugma. Nga pinaagi sa malumong tandog sa Espiritu Santo, maangko nato ang mas halawom nga kaluoy alang sa mga masakiton ug sa mga edaran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, motubo unta kami diha sa imong gugma. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, motubo unta kami diha sa imong gugma. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, motubo unta kami diha sa imong gugma. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, motubo unta kami diha sa imong gugma. Nga dadon ni Kristo ngadto sa iyang tunhay gingarian, ang atong mga minahal sa kinabuhi nga mitaliwan na, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, motubo unta kami diha sa imong gugma. Dios among Amahan, tabangi kami aron walay sukod ang among paghigugmaay. Dawata ang among pangamuyo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay gasaku kanimo tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako gikan sa sala.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo kaluy ipagsudong ang among gihalad kanimo aron makapahimuot kini kanimo ug sa kanunay makaluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit, kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, mayingon nga sayo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw
o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. May sama ang gugma sa Diyos sa langit mo. Kinabuhing iulan, aron ka maluwas. Kalabasan, kadautan, sa taong ipapas, pasaylo gugma, ihatag sa Diyos. Doon kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhing tanawa ang Diyos mamatian, kanunay maghari siya. Hinaut, hinuon, imong pamatiyon. Magampo kita. Bubuhi sa imong gahom Ginoo ang among kalag ug lawas aron sa among pagkalawat nining santos nga misa, among madangat ang hingpit nga kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diosnon nga panalipod, divine protection. Nya mahitabo ra ni kung ato yung higugmaon ang Ginoo labaw sa tanan ug higugmaon sa nato ang atong isig katao sama sa atong kaugalingon. Salamat ninyo nga nahigugma sa atong simbahan ug sigig pamalit og slots. Wala pa taroy update pero padayon tagpalit sa atong mga slots is BF Dag tag 500 pesos per slot para ni sa atong kumbento. Ang ato sad nga DCHS, Divine Cleansing, Healing and Strength, para sa ato ning pista ug sa atong Lenten and Holy Week celebrations, tag 200 pesos. Naasa ni siya ay 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge. Ang ato sang DSAP, sige punta open pa ta sa investment slot nga tag 500,000 pesos. So kung naamo dihay 700 pesos, ipalit dayon karong adlaw. Nyag naasad mo 500,000 nga wa pa gamita, mudagan pag mga tinuig una gamiton, ibilin lang usa na diri sa atong parokya. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos namo sa kaluy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo
namo, pasayloon mo kami, ang salagi dunta namo, dili na mag-usab